mao na itong video no, nindot itong dagat o linaw ka jo, itong sunset pod nindot po ka jo. Mao na yung mga tambay dire sa amo ang lugar. Kung kaibaw mo asa ni dapitan ng lugar ani, kami mga tambay ni kahapon masupog pasol-pasol mis dagat ngalinga pawas sa stress daw naidawe. Mga food trip na kato si Dudon Chanchan kadawi na to hasta po ni si ano Dodon Junio kusog yung tambod kadawi na po ni kani mga isda mong dawi dire o ane lawad dyan nga nila ane lamig ka dyan sa sabon tambo ka dyan basing matinga mo ba nga na ay tingog sa bawal magpakapak o sa web adya mo katinga na kay na atas dagat nag-istorya nagtanadan abo na nila. Ito nang limpihuan natong kuha natong katambak itong kuha na ganyan na sagol mo ng isda itong kuha. Mo na yung lawad dyan lapad ka dyan nga tilo ka dyan tambok atong kuha putput timbungan suos katambak samok lamurok ato nang sabon ron ate kamunggay nga inatag itong silingan ito nang iapil ato nang hiwa-hiwa o itong mga isda ron angay ni mga boys kay di makadudaghan atong kuha lagi kumbate ka po na sabon para panihapon to luwas yung kung sa kananan kanya mong lugar dire kanatong lugar nga gipamaslan noon na sa masulay nga usa na ka fishing spot kay tungod sa daghan kadong isda tungod po sa mga Jackson nga mga isda na nakapuy-an nangaon naman sila atong sabaw tanawa ang sabaw sa isda nga atong sinabaw iba kay arang ka namituon ka jo ilhan jud ang isda nato nga tilog jud tambok na itong isda nga atong isabaw kay tanawa murag ibutangan og mantika ang sabaw nagmantika jud. So maura na atong video ron ugma na po ta mamasol na po ta ugma ang video na po ta kingani daghan kadtong salamat sa inyong pagtan-aw.